So karon mga par, ni ana buta mga par kay magduwa na butang basket. Pasingot ta buta. Pugong sa edad ba? Ana man na mga par. Exercise sa lawas ba? Padi ta matiguang. Ana man na mga par. Unyak ning kauban ako nga naka-blue mga par. Manalayay sa ni siya. Manalayas kaon ba? So mga par, before na mag-start sa duwa, kailangan nga naka-stretching ta mga par. Kay dipinsa man na nga atong ugat ba nga ng dipinsa na siya nga sa mga cram gani sa atong mga ugat-ugat mga par. Dapat ato nagi inat-inat atong mga tuhod ya kay dipinsa man ang mga par sa ng cram. So simpre mga par ato nang i-jam-jam og ginagmay diha para panington ta ba. So mga par, pasensya kayo mga par nga dili na ko ipakita ang among duha mga par.